Sa iyahang koronasyon si King Pedro I, kay gipakaot niya iyang asawa sa lubnganan para koronahang rayna ug nagmando sa taniyang mga noblesa nga hagka ng kamot ug manumpa silang tanan sa rayna. Kini ang istorya sa hari sa Portugal nga si King Pedro I ug ang iyang hinigugmang rayna nga si Ines de Castro, usa ka istorya nga puno sa gugma ug pagtraidor ug pagbaos. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Si Ines de Castro sa ka-lady-in-waiting niadtong 14th century sa Portuguese court sa dihang nagkahinigugmaay sila ni Dom Pedro ang sumusunod sa trono sa Portugal. Anak siya ni Pedro Fernandez de Castro nga illegitimate nga apo ni Haring Sancho IV sa Castile. Ug niadtong panahona ang Portugal ug Espanya wa magkauyon ug tanang kagubot nila ilaha kining sulbaron pamaagi sa kasal. Naabot sa Portugal si Ines niadtong 1340 kauban ang iyang ig-agaw nga si Constanza nga mao'y gipakasal sa anak sa hari nga si Pedro ang sumusunod sa trono sa Portugal. Pero wa gusto ni Pedro si Constanza, wala siya gugma niini kundi gisunod ra niya ang mando sa iyang amahang hari. Nagkagusto ang prinsipe kang Ines ang igagaw sa iyang asawa tungod kay elegante kayo perting gwapaha. Matod pa sa mga istoryan nga puwerte kunong putian ni Ines na sa sobrang kaputi sa iyang panit kay kung moinom kuno kinig bino, makita ang kulang bino nga mudagayday sa iyang tutunlan ug ang mga mata kuno ni Ines parihag kulor sa langit. Maong puwerteng ibuga sa prinsipe dihang Ines ug sobra kaayo kini niyang gihigugma. Pero ang amahan sa prinsipe nga si King Alfonso IV kay babag sa relasyon nila tungod kay mahimo kining hinungdan sa problema nila sa umaabot tungod si Ines kay anak sa usa ka illegitimate nga apo sa hari sa Castile. Maong gipapahawa si Ines sa Portuguese court o gipadala sa palasyo sa Albuquerque kung diin nagdugay siya ngadto hangtod sa tuig 1345. Mahuman mamatay si Constanza tungod sa pagpanganak. Malipayon kayo ang prinsipe sa pagkamatay siyang asawang si Constanza tungod kay mapakasalan na gyud niya ang iyang tinuod nga hinigugma nga si Ines. Pero wa gihapon musugot ang iyang amahang hari pero gitugtan nga makabalik si Ines sa Portuguese court. Niadtong panahon na nagkaanak na og upat ka buok ang prinsipe ug si Ines nga sila Alfonso, Beatriz, Hao ug Dines. Samtang si King Alfonso na kumbinsi sa iyang mga adviser nga ang panagkuyog sa prinsipe ug ni Ines kay maghatag nila kining problema sa umaabot ug basin magkagubat na hinuon ang ilang gingharian batok sa gingharian sa Castile. Tulo sa noblesa sa hari ang nihatag og suhestyon nga patiyon na lang kuno si Ines para wa na sila problema nga giuyunan pud sa hari. Ug niadtong January 7, 1355, pagkahuman makalakaw ni Dom Pedro ang prinsipe sa ilang palasyo, gipadala dayon sa iyang amahang hari ang tulo niini ka mga noblesa para patiyon si Ines. Ug nakita nila si Ines sa kwarto kauban ng ihang mga anak pero gipatay gyud nila si Ines sa atubangan sa iyahang mga anak. Sa dihang nakauli na si Dom Pedro sa ilang palasyo, nakita niya ang patayng lawas sa iyang hinigugma ug labaw sa tanan nga nahibaw-an niya nga ang iyahang amahan mismo ang nagpapatay kag Ines. Puwerte niining sukua sa sobrang kasuko niya, nagdeklara kini gubat batok sa iyang amahan nga mao'y hinungdan sa civil war sa Portugal tungod atong hitabua. Namatay na po si King Alfonso IV niadtong 1357 nga gipulihan dayon ni Pedro sa trono sa Portugal ug ang iyang pinakaunang mando kay pangitao ng mga nipatay ni Ines ug magbuhat og snow white marble nga panteon para adto ilubong ang lawas ni Ines. Nahibawan po ni Pedro nga naa sa Castile nagtago ang mga nipatay ni Ines. Maong nagipagbaylo sila sa hari sa Castile ug nga binilanggo para ibalik lang sa ihang gingharian ang mga nipatay ni Ines.
Sa dihang nadakpan ng mga nipatay, ang hari mismo ang nag-execute niini. Matod pa sa mga historiador nga gitangtang kuno sa hari ang mga kasing-kasing sa mga kriminal gamit ang hait kaayo nga kutsilyo, samtang buhi pa sila og nagpitik pa kuno ang kasing-kasing sa dihang gitangtang kini sa ilahang dughan. Pero maora to'y sugod sa mga pagbaos ni Pedro sa pagkamatay siyang hinigugmang asawa. Gipakawat pa niya ang lubganan siyang asawa sa simbahan sa Santa Clara o gibutang ang lawas niini tapad niya sa iyang trono o gimando sa tanan niyang noblesa ug mga kaparian nga magbawo sila sa ilang rayna ug hagka ng kamot niining nadugta na. Niadtong panahon sa 12th century wa pay naimbentong mga kemikal nga makapatantang sa baho sa minatay. Maong gitawag siya sa mga historiador nga si Pedro Justiciero or Peter the Just. Gihatagan niyang hustisya pagkamatay siyang pinanggang si Ines o gipakaot sa lubnganan para dungan silang kurunahang hari o rayna sa Portugal. Gali na lang kuto bagayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga musunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.